atong pagtulgaron is atong mananaon akong apinta sa balaang panihapon ato gayong ilhon na si Kristo Jesus Dios o manluwas. Di lang siya manluwas, Dios gayon siya. O kita iyang mga disipulo. Okay. Basahan na ito ang 1 Corinto 11:23. For I received from the Lord what I also passed on to you. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, after supper, he took the cup, saying, This cup is the new covenant in my blood. To do this whenever you drink, and in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Maramputa. Ang mga hitong ng Diyos, magagamo, mabuutan ng Diyos, mawalay, tinutuban, wala kayo ikatanggi, isama ka ni Mong Lord, himuha ang taon amahan. Na kami maminaw sa imong pulong na dunay, inaiya nga buot kayo mudawat, buot kayo magpausab, lahat na ninyo. Usba kay Ginoo kay ikaw nag-ingon nga ang among mga pamuna-muna magbago lamang kung magsiling yung paminaw sa inyong tulong. Kapanasay usab kami kung naminaw kami apan wala din kami nakadungo, kung itanaw kami apan wala din makakita, then makawang ng mga antanan. Ginoo mo ang balaang espiritu magapanihog ka na usamang kaliwala kami. Usba naghangyo kami, upasabta kami sa kabalaan, ang inyong pulong, upunsa kami ng lanon, ang paghandong sa iwasin mong anak, kung Lord, amo sa matugkad o marimindan min sa kanunay na kami imong mga binsakpan, kabanay, imong mga disipulo. Na kinahanglan makita ni sa among kinabuhi usab aron mga katawan nga nagsud-uli ini makonbito sila niluwag kami. Salamat naman sa panahon ng nihatag ng mga karon. Salamat sa inyong isa. In Jesus' name we pray. Amen. So atong tanawon karon ang mga butang na atong tutiyon. We'll go next. Una, ang balaang panihapon atong ilhod, i-recognize nato siya mga nakita sa 22-26 na mao ni ang nabuak o nadugmok nga lawas ni Kristo. Unya kaning nadugmok nga lawas ni Kristo kinahanglan atong handumon, atong i-remember sa kanunay. O ikaduha atong ilhon nga dila ang iyang lawas na dugmok kundi ang iyang usab nga dugo mao ni naula. Okay, so ang naula niya nga dugo mao ni ang bag-ong kasabutan. Kinahanglan sa ni nga ato sad ni Ginoong duman. O kato sa ilhon nga sa atong paghandom sa panihapon, sa balang panihapon, atong giproklamar. Okay? Ang kamatayon ni Kristo o ang iyang ikaduhang pagbalik. Remember, ang iyang paganhi sa unang panahon, mga pagbayad sa atong sala. Ikaduha niya paganhi, paghukom na. Okay? Hukma na ang magtotoo o dili magtotoo. So, ikaduha sa nato nga hinduman mao nga ang iyang second coming. Okay? So, last Sunday, nagtukita nga nibadlong na daan, ang inyo na sa Pablo mo, kung malipay sa inyong pundok-pundok, inyong pundok-pundok, nakahimo o kasamok, kaya nagtapok man mo, nagparty mo ka na partido diri, partido din ha, manaka nagtukit last Sunday. So sa next Sunday, magtukit ba kita sa pagpadayon na pagpangasaba ni Pablo. So sa itong ninyo, ang pangasaba, ako yun na sa atong Kristoanong lakaw. Kaya kung mga saba ang gani, ang makatawan, kung matalibuhat sa atong libuhaton, isip empleyado, isip mga anak, isip kabalay sa usa ka komunidad, kung kasabaan magayta ni mga tawana, the more na yun ang mga saba sa iyang mga anak, aron kita matulid. So, ato niya makita next week ang ilang mga sala. Kaya ilang himo ang panagtapok, ang panihapon, sa dili maayo nga pamaagi. Huwag nila eksamina ilang kaugalingon,
Wala nila ilham ang lawas ni Kristo. Wala nila hukmi ang ilang kagalingon kung sakto ba sila. Wala nila nagbuhat sa uban, labaw sa tanan. Mura sila mga gutom na mga sa inyong makatawhan na nagsigi o pangaon o nagsigi o inom-inom. Makitaan sa nato din ha ang bayad sa sala, ang consequence sa sala. Makita nato din ha nga sa diyang kita matulungan sa Ginoo, ang usad yung consequence. Kung hindi na ito mahimong nga general principle ni siya, kung sa kadaghanan rin, kung masakit ka mo, tanan kita, Lord, nakasala ko niyo. Hindi ka nang masakit ka, pamaagi na sa Ginoo sa pag-disiplina nato. Lord, Ginoo ko, dili ang tanan sakit, disiplina sa Diyos. Okay? Kaya, manakusasad, na kanang magkatawhan, maliyapon, hindi sa Ginoo. Dili sila active, dili sila aktibo, o sa kanunay, mura sila magkatawhan nga nangatog sa ilang paglakaw. Nga hukman sila sa Diyos. Kung makita sa nabalinha sa verse 2 dito, ang mga pamaagi o katuyuan sa Ginoo nga nung disiplinahon ka. Kung makita din nga disiplina ta sa Ginoo aron ansa dito man to sa asan man wala na? Okay. Dito man to sa impyerno. So anyway, marita sa atong sermon, verse 23. Nag-ingon nila, I received from the Lord what I passed on to you. The night he was betrayed, he took bread. So ni siya na, ang akong nadawat sa Diyos, akong gipasa diha ka ninyo. Mungutan na ta. Dideklarar si Pablo sa mga doktrina, pagtulunan, nga iyang ihatag ngadto sa mga taga-Korinto. O ni-claim siya nga iyang nadawat ni Kristo Jesus. So, dako kayo na bukat kayo na nga ka na mo-claim, bitaw ka nga ang akong gipasa ninyo, gihatag sana sa Ginoo, dili ka na po. Kaya mo na nga, ang usa ka magtutudlo sa pulong sa Diyos, bisag pag nangyano ka o himong Bible study, bisag sa imo na ng family. Okay? Ayaw yun in taong pagyano-yano diha o lead, nawa ka na nagaw. Uwa ni mo mismo dawata ang mga pagtulunan sa Ginoo. Kaya dubli ang imong bunal. Okay? Kung mag-alit ka na magtutudlo ka sa pulong, apan wala ang gulay ka mo, subay niya na, may kita mamakba, pero sa nakaw. So, pero si Pablo, confident kay siya nga ni-claim niya ini, nga ang iyang nadawa, gikan yun sa Ginoo. So, mga tanan ni yun sa maniyang pagdawa, nauna sa tanan, di man siya puyo sa mga disipulo nga nagkapulakaw kung balik Kristo Jesus. Nahimo ni siya ang disciple ni Jesus Christ na matay na si Jesus Christ. Okay? Anong declaim man siya ni ini nga nadawat niya mismo ni Jesus Christ. Okay? So, iyan kay gitawag niya kagalingon na ako to ang nahimong disipulo nga abnormal o na abnormally born nga namurumag buwa sa saktong panahon na nataw diha sa Ginoo. Ato rin makita sa 1 Corinthians 15 verse 3 to 11. Tumasahon. Nibalik siya sa pag-ingon ni For what I received, I pass on to you as of first importance, that Christ died for our sins according to the Scriptures. That He was buried, that He was raised on the third day according to the Scriptures. And that He appeared to Peter and then to the 12. After that, He appeared to more than 500 of the brothers at the same time, most of whom are still living, though some have fallen asleep. Then He appeared to James, then to all the apostles. And last of all, He appeared to me also as to one abnormally born. For I am the least of the apostles, and do not even deserve to be called an apostle, because I persecuted the church of God. But by the grace of God, I am what I am, and His grace to me was not without effect. No, I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God that was with me.
Whether then it was I or they, this is what we preach and this is what you believe. So, nagsulti siya din nga iyang nadawat, importante kaayo. Nga unsa? Iyang nadawat, ang Ebanghelyo. Unsa ang Ebanghelyo? Tanawa sa verse 3, nga si Kristo namatay para sa atong sala. Sunay katuyuan ang pagkamatay, di kaya nagpuhikog siya, pagkamatay siya, nag-inspirado siya. Kung dili niya, hibig siya para bayran ng atong mga sala, di siya sumala sa kasulatan. Nga namatay siya, gilubong, o nabanhaw, sa katulong nga adlaw, sumala sa kasulatan. Kung iya pa yung kita ng prueba, nga kaning Ebanghelyo ha, na matulaan sa ni kay ni adto si Kristo Jesus ni Pedro ug sa 12 pa ng mga disipulo. Okay? O nagpakita sa si Kristo sa 5 ka o 500 ka mga kaigsuonan na ang uban buhay pa ug ang uban patay na. Then nagpakita sa siya sa igsuon niya, half brother niya si Santiago o si James ug sa uban pa yung mga apostles. O ningon siya na o nagpakita sa siya na po. Siya ang awahinga naman. Hindi man siya nakakita ni Jesus Christ dito sa dalan sa Damascus. Kaya sa tuyang katuyuan, bukdo niya ang mga Kristohanon na ang unang tawag sa mga Kristohanon being born again, the way or ang dalan. Kaya iya kontak, lakpon o iya ibalho sa Kristohan o yan mabalo ka sa Kristohan sa Roma nga mamagi good as dead ka. Bata ka man igulang, babae man ka lalaki. Why Espiritu si Pablo tungkol sa iyang kadasig, sa iyang daan na pagtuo sa Judaismo. Apan pakgang siya ni Jesus Christ, napakita si Jesus Christ niya. Okay, dito sa Damascus. Umana yun siya na ako ang pinaka-iwit o pinaka-wadwi kung na may pulo nga way list ka ng bilang limit ubos nga apostoles, hindi ko ang ayan tawag ng apostoles, kay akong gilutos ang simbahan sa Diyos. Pero tungod sa grasya, sa grasya sa Diyos, ako karon na yung bago nga tao. Ningon siya nga ang grasya, piso sa mga butang, sa lihang madawat mo ang grasya sa Diyos, doon na epekto sa mga kinabuhi. Mausab juga si Saul na himong Pablo, ang manlulutos na himong magwawali. Kaya kausaban, naman ang di kumutuo, nga usa ka Kristohanon, nga magpadayon ka sa imong sala, nga nakailang pa ka sa Ginoo, huwag pa kailang sa Ginoo niya na. Kaya sa dihan na kailang ka sa Ginoo, hapdos ang sala, sakit ang sala, dili ka makagwantang magpadayon sa pagpakasala. Nakdusan ka, kaya nagbating mo ang kasing-kasing sa Diyos na nakdusan siya. Nga nga nung ibuhat ang sala, kaysa niyang musul ang sala, atong gihimong Diyos ang sala. O ang Ginoo, wala kay labot sa akong kinabuhi. Okay? So, mana siya list ko, pero itabaw ko maayo. Jadi sa ni ako ang naningkamot umayo, ang grasya ni sa Diyos na nanghatag nako, na nagauban ka nako, na maningkamot umayo, nga ako yung bawion ang tanan, ibuhat ako nga bati sa akong dana kinabuhi, kung ako na yung hatag ni Kristo Jesus, kaya nalipay ako sa ibuhat ka nako, mauna ang kadasig na may kamo sa mga usaran nato, kung wata na ang kadasig, huwag ka na yung kawal mo, born again ko dito. Kaya di ko buto na ako sa ka-born again, magpabiling na muralag yapon, way pati alam sa mga kalag, nagkatawhan na magsigi o pabadlong, magkatawhan na magsigi o sa ganani ka na buhat mo sila. Di nagtabang o yayo sa gimbuhaton sa Diyos, nagsigig babag sa gimbuhaton sa Diyos, nagsigi o ganang, imbis kita ng pushta sa ginarian sa Ginoo para mabuti sa dagha. Ang sila sa nagsige sa loob, nagtabang pero nagsige nag-break. Nag-asa ko nuhay pero usa na laday ka. Kamot. Apoy ko yayong. Pero wag yun siya nagyayong. May buong na lang ka. Nagkaritlaog, buhi. Muna kapait. Nagyayong ka. Di ba ka nabukat kayo, nagyayong ka? Kamu na tibaw mo ang magyayong yan ay usak na nagyayong magagaan naman, diba? Dagahan mo. Na, buta ka, lima mo kamo. Ang usa kalit ang buhi. Makafeel ka sa
Gibugaton usay pa madisgrasya nga naman. Mahagbong ni mong igal sa kabugat kayo kay ikalit og buki ka manang hid. Mo nang kapait man sa nang propaganda na to si Pablo lahi gayud siya manang siya na kumao ni ako kumao ni ako itudlo, kumao ni ang inyong turuan. Kaya ni siya na nisulti ko sa mga butang ng giusab o ipakita sa Diyos sa akong kinabuhi. Manong ingon dyan ko ninyo, susiha yung kagalingon, susiha ang magwali, susiha nagdala sa pulong sa Diyos. Kung sila nagkakaw, ayaw patakang paminaw. Balik-balik dyan ko na, ayaw patakang paminaw. Manong ingon ko, kung pagkitaan ninyo na wala ko nagkakaw sa pulong sa Diyos, pamahawa in taon mo, mamalikog ko, muhangyo dyan ko ninyo. Kaya nga matakdan mo sa sayo na espiritu. So, mananausa sa mga butang may sula na masakitan kaay ko na may mga katawhan na may mo, waday salig-salig. Basta nagsalig sa mga katawhan na nagdala sa pulong sa Diyos. Basta masalig sa mga katawhan na naglakaw sa Ginoo. Mas isalig sila silang pagbilingon na silang pakasala. Muna kung ang tao galing bingon na wasay pagsalig ng tipo, then wakay pagsalig na po, wa yun tayo rason na magpuyo tang luha. Correct? Kaya anong musalig? Anong musalig? Ako kang musalig na po. Anong puyo ka na po? Kung naman sa tanan kung ako sa way pagsalig nito, isang pumupuyo nito. So, wala sabi, ang mga tao na kanang take advantage lang ba? Mga tao na ganahan na kayo makuha mo sa ilang nakuha ang mga benepisyo. Di na sila musalig. Yung mga bintahuso man. Pero ganahan sila mudawat sa tanang ilang madawat na benepisyo. Diha sa gingharian sa Diyos, dili pwede ka nga dawato nimo ang benepisyo nga di ka na madto sa impierno nga wala kay gibuhat para sa Diyos. Sige mo na. Kinamapalihog ka para sa Ginoo. Di lang kay nalihog ka nga ang imong kinabuhi na usab mapadayon jud ka nagpausab sa Ginoo. Kaya ang imong pa nga nagpausab ka sa Ginoo, usab man ang gibuhat para mapausab sa Ginoo. Nabatay gibuhat para mausab ka? Na moingon lang ka sa Ginoo, usba ko. O bisag lisod, mulakaw ko. Mao na, kagamay anak do ang mga kausaban kasi usab ni anak. Ang Ginoo. Sumana nga, dili pwede na dili ta mapadayon nga mausab. Kung ganahan ta mausab mo, cry out ka mo, hilat ka sa Ginoo. Usba ko Lord, tantangan ni. Kung anong di ka magpatangtang sa anang sala, o anang butanga, kaya nahigugmat ka, ganahan ka, anang mga butanga. May sunan, may manjad ko nga, di na siya pwede. Hindi siya pwede. So, mo si Pablo may sunan galing siya nga akong nadawat sa Ginoo, akong gipasa kanino. Kani nga passage, kani nga bersikulo may sunan, nag-explain sa pagka-tinuod, authentic tinuod si Pablo, nga tinawag yun siya sa Diyos. O gitawag yun siya nga magwali na to sa mga hintil o pagano para na to, dili mga Israelites. At the same time, ang testimonyo ni Pablo sa iyang pagkinabuhi na nausab gayud siya, mausad ang authentication, mausad ang pruweba nga ang Dios nga naa kaniya buhi tinuod. Dili na ang Dios nga imo asahon, imo pang higtan para dili ilabi lagi isuri-suri nimo nga dili matumba, imo pang puguson kunay kayo, imo pang ahimong abayan o mapay mo balungon ba nimo kung dunay tsunami. Dili na mao. Mo naman yung work both ways ang kinabuhi ni Pablo, nagpakita nga ang Diyos nga iyang isilbihan, buhi o pinod niya Diyos. Kinausaban siya. Okay? O mismo si Kristo, iyang ipakita na buhi din siya, kinausab niya ang usa ka tao. Hindi lang usa ka tao, kasayod ka sa panahon ni Kristo Jesus hangtod karon daghang magkatawan ang nangausab. Ikaw mas mo makaingon baka nausab ko o magpadayon ko nga mausab diha sa Ginoo. O magpadayon ko nga nakoy gugma sa mga kalag.
Magpadayon ko nga mubuhat bisag lisod kayo ang mga ipabuhat sa Ginoo. Sa may lisod din ipabuhat sa Ginoo kanang mamadlong og tao. Tibaw pa mo lisod kay na. Sa karon lisuran ko nga naman kay kadaghanan sa imong badlongon musukol. Kung kadaghanan sa imong badlongon mutira pag yun mo balik. Mabigyan ka man mo po kapuya ni sugyaw alo. Ikaw pa ang itry og tabang, ikaw pa ang itry og badlong, ikaw pa nimo utan. Di ba? Kung kadaghanan mo yun na bala na mo dere, hindi ka pwede mo bahala ng diha. It's either imo gibadlong, nagpabadlong ug nagnakaw diha sa Ginoo ug magkuyog mo sa Ginoo or di gid siya pabadlong nga magbuwag jud mo diha sa Ginoo. Ana ra naglakaw, klaro na sa inyong una. Kaya kung di ganahan makakukunin mo tanang mga tao bisag wa naglakaw sa Ginoo, then ngadto ta sa kulto. Ato tas mga mini ng mga born again. Ato tas mga simbahan na way badungay. Ato sa simbahan na bahala na ngausan yung kinabuhi basta kahit silang din mo kahit sa mga pagkuna kong bulsa. Kung anong gimagay, dapat ay kung mayag na ito, kung akong dugang, inarana, bitang bahala na lang. Taan na. Bahala mo balik ka bayag-bayag dito sa niyagan. Huwag ko'y problema, anak. Ang paraan ako is, sigurado ko naglagaw ka. Sigurado ko nga, everyday nakita na ko nitubo ka, namunga ka diha sa Ginoo. Kung nakahimo ka nga, naggalas, di mo pagkabad. Lungon, di kayo nagkanugay sa Ginoo, mas nakagrabe ang pagkabad. Lungon, testimonyo yun na, nakanakaman ang buwa yun kayo sa Ginoo. Mo nang kita din, mang-disiplina yun ka. Sa dihang dugay na ka, di dyo ka pabadlong, di dyo ka musab, musukul pa ka. Excuse me, nagputahan, gawas, palitan lang yung simbahan din na. Pinatapadan halay din. Panidyo tayo, tagli para sa Ginoo. Nang mahimaya siya, dili ganit kita, dili ako, dili ang simbahan, dili si Brother Mel, dili si Lalipaos, kinsa mo dili si Kenneth, dili. Ang Ginoo, mas ka. Makaingon yun ang mga tao ba, na adyo'y Ginoo di ka, no? Na usap mang yun siya, kanang lahi na yun ang iyang kinabuhi. Malipay sila, una may magsigigdawat sa itong kinabuhi, kibaw sila ang ilang gichismis, bot-bot, himo na sa istorya nga udi gani sila jud kahatag og prueba sa imo pagkabatik ko no. Karon is Pablo, sa siya, di ba kung biya siya, daotong biya sa siyang pag-apostoles. Kaya nga sa Corinto, gidawat na sad siya. May napuntok tako pa sa sila, kang Pulos ni, kang Pedro ni, ay kang Pablo ni, ay kang Kuan ni, kang Timothy ni, kang isa panalihang mga nagtong ng mga pastor. Nga, matulid sila, so ganahan sila, tao, please na ganahan di no. Amen? So, mo nga, kung ikaw ako, dito mo daw kung isang ka sa atong bakbak, kung ato yung ikinabuhi na si Kristo Jesus, then, kita mismo ang prueba, ikaw mismo ang prueba ng imong Diyos tinuod. Ako mismo prueba ng akong Diyos tinuod. Nga akong iwalit tinuod nga Diyos, nga naman, ako sa mga bakay mo sa katanawa kong kinamboy, masama ko. Kaya kung mangita man kayo manilagro ang mga katauhan, ikaw na, ang imo ng kinabuhi. Amen? May akong prueba nga nausap man ko. Usap ko sa Ginoo. Di kayo, uy, ginudid ang mong ginoman. Isa ko mong pastor, ikaw. Isa mo ng Ginoo ni mo. Lapit-lapit ka sa giswali sa mga pastor, pero ano ko magkanausap? Uy, pinudjud among kuan kaya nagdasa among Bible study no, mauni siya ay nani yung mga nila nang siya lagi mo sa kamuwal mo na mo sa gihapon mo. Kaya nang gawin yung tinamboy, di ba? So man mga butang kay sunan na dapat doon na kay padayon isnalain. Padayon nga kausaban. Di lang may one time mausap ka yung usap kabatasan, yung manuman, pila ka buwan, pila ka tuwing ilubad na po, di balik na sa daan ng kabatasan na, yung ubang mga batasan, wapag yun na kantang pastilan. Kana nga ginuha, di yun na tinood. Or tinood man siya, pero dili siya
Ligo kinundumi, gentleman ang Ginoo. Di siya magilabot sa mga kinabuhi, kundi kayong hilapti ko, Lord. Usba ko, Lord. Tantangan ni Lord, bubaka ako, Lord. Ako ginanang bubuonin mo, yaman, imong ibalik na sa Lord. Diba ka ng bahay, kabati, bubuon na niyo para manilot? Diba? Mana mga kitanaw ni Sino. Inana ang klase ng pag-ampo sa tao nga ganahan yun o ka o sa ban. Diha sa Ginoo. So, then, verse 23, niyo din hinga na, dawat ko, I received from the Lord what I also pass on to you. Libro. The Lord Jesus, on the night He was betrayed, took bread. Anak, ang Ginoong Jesus, ni Ana gabi una, ato ning himay-himayon, giluiban. Sakit ka ni Luiboy. Kaya naman, nisalig mamuga, ni gugma mamuga, ni hantag mamuga sa tanan, niya human, wag yun dahito siya, nisalig ni mo, wag yun dahito na gugma ni mo, wag yun dahito siya, di yun dahito siya tinuon. Sakit na, amen? Mas may pagsultihan ka, diyan ka na, sorry kayo kung dito kasalim mo. Pagkitaas ako sa ginabuhi din mga kung musalim. Problema, di pakita na yung ginabuhi, huwag niya kung musalim. Okay? So, kanina verse na ginarate ni Pablo, para na ko most moving. Niya, important kaayo nga event o saysay sa kinabuhi ni Kristo Jesus, ang Last Supper. Ano gitawag man niya in the first place, katapusan pa ni hapon. Kaya di tayo mas Kristo Jesus. Okay? Literally, last year na panihapon, uban sa mga disipulo. Ug sad kay ni, luoy kay ni nga higayon sa kinabuhi ni Kristo. Nga naman, kay hibaw sila na ugma, bitayo na siya sa krus, mamatay siya para sa ilang mga sala o sa tala sa tanang mga katawhan. Dako nga misyon. Dako kay nga misyon nga gipas-an sa usa ka tawo nga wa gani sala. Misyon niya, ang puno niya, ang sala sa tanang mga tawo. Imagine mo, ang imong tanang sala, napatong sa iya. Tanan imong kamugaw, nanan niya. Aron ikaw mahimong limpyo o walay utang bisa gamay sa tubangan sa iyong mga. Kadako ni Ana na misyon. O kadako ni Ana nga panalangin nga gihatag sa Dios. Unya di pa nato dawaton, hindi pa nato tinud-on. So muna nga, misyon niya na magpakamatay siya para bayran ang tanang sala sa kalibutan o special kay kuha brusi na padyuni lubad. So expected yun na mapamilya, masimbahan, sagasa na yun ay mulubad si Judas. Ang iyang name speaks of it nga love kaniyang kaugalingon. O wapa siya na kontinto, sige siya pamuhit sa ilang pundo. Kaya na may mga tao manghatag para sa ilang mga lakaw-lakaw na sila makaon. Sige siya pamuhit, kaya siya mag-treasurer. Iya pa yung gibaligya ang tag-iya sa kinamuhit niya. Diba, minsan may tagay sa ito kinamuhit, mas Jesus Christ? Kaya siya man ang nagbuhat sa langit usa. Yuta, usaman siya sa amahan. So for financial gain, iyang ibaligya si Kristo Jesus, ang Ginoo nga ningon nga siya, ang tao nga ningon nga siya, Ginoo. Pero ibaligya, 30 pieces of silver. 30 ka piraso nga silver. Ang kanyang gibuhat nga event ni Judas nga ipagbaligyan niya si Jesus Christ sa kaaway ni Kristo Jesus na unta iyang kaaway sa okay? Kinsa man ni kaaway ni Kristo Jesus? Dili man yan nga mga tao. Diba mo kinsa? Religyoso nga mga leaders. They were the religious leaders. Mauni ang mga labang pari sa panahon ni Kristo Jesus. Mabito na ang unang pinakakontra sa magtutuo diyan ni Kristo Jesus ang mga religyoso nga mga katawhan. Mga tao nga nagsalig sa ilang kabuutan tungkol sa ilang kunuhay, mga gipangbuhat sa simbahan. Mo ni sila. So ita silang katungdanan sa simbahan na binako silang gitawag kunuhay nga pari. Yanasayag ba mo nga kani mga tawhanan? Di propesiya na ni sila.
gitagna ni Sigaraya thousands of years before nabot Jesus Christ. Kaya makita na ito sa chapter 11 verse 12 and 13 sa Zechariah, ang nagkatulito, take note na lang gisulti din ha ang interpretation nga ang kaning pagbalikya sa ulipon, kanang ulipon sa una, kailan naman sila ka ng pamaagi ba tama, magipay-ipay sila, okay, tato din yung manok. Ang ato, ang tao, ilang pagkukuron o sumaya bull, ox o bull. Pagkukuron nila sa bull o patsyun. Niya, ang pamagi anak, bayran lang siya o 30 pieces of silver. So, whether kaning tawana o si Judas, nakahibaw ba o wala, pero para na po, as teachers, sila nga nagtudlo sa balawag sa Diyos, sila nga naa na nila ang Bible sa ilang mga kamot, ang Old Testament, kaya tanang mga ilang nadawat gikan man sa mga gikan mas mga prophets, mga propeta, sa mga ni Moses, sa mga ni Zechariah, ni Malakay, Isaiah, Jeremiah, o uban pa. Ilan ang nadawat ang pulong sa Diyos, na ang pulong sa Diyos nagsigig sulti, aning bahina, aning tawhana, may tungod ni Kristus Jesus. So dapat nila na nila sumpay sa mga kita karon, kumplito na ang Biblia gikan sa Old Testament o sa New Testament, o natibaw kanita nga naa kita nagpuyo sa katapusang mga adlaw. Di makita nimo lovers kaayo nagmount kay ang tao sa ilang kaugalingon, ug lawas ka nang nagmount kay ang tao sa sapi. Manang tao nga wala pasad sa Ginoo, di jud kabuhi sa ilang sapi. Di jud sila kibaw mo tithes, di sila kibaw mo offer, di sila kibaw mo tanaw sa mga pangkinahanglan, di sila kibaw mo tabang silang kawiling mong igso ni Kristo. Kaya una sa tanan, di pa man sila igso ni Kristo. So ang pamasasayawa, nagpakaroning nun igso ni Kristo. Kung di nita mo tayo sa offering, wala pa tayo ni Kristo. Igsoon pa ta, ikudas. Okay, di pa tayo igsoon, diha ni Kristo. So, muta na tama, nag-inti man sila. Kaya nagbasa sila, nagtuon sila, kaya tulungan sila. Naminsan tuloy sila, nag-meditate sila. Kung ginamit itudlo sa ilang kauling mga tekso na Israelita. Para na po, nga nung mangwa mas nakakitaan ninyo. Dibaw mo sa ito ba? Manya akong parak na ko akong tubag. Ang Israel, dipili sila sa Ginoo. Sa tanang mga nasod, dili tungkol kay mas butan, mas wapo, whatever sila. Wow, sila bati sila, masasala man sila. Pero dipili sila sa Ginoo nga mahimong iya. Nya nasod jud, isabot niya kung sa kanasod. Para ipakita niya sa ubang mga nasod nga ako ang tinod ng Diyos. Pinagi sa pag-usab ko sa kinamuhi ng mga tawhana. Diyos sa Manila, Diyos sa mapapakita sa Ginoo nga gamanan siya na Diyos kaysa ubang mga Diyos. Di ba ilang itubos gikan sa pagkaulipon sa Egypto? Kunya, gipalabang sila sa dakong kayang nga dagat na hindi sila maka-abri, hindi sila makalangoy, makaasa ilang mga anak o ilang mga kahayupan. Grabe ka, hindi pakita sa Ginoo, bigtan niya, pang! Yan ang pagawas, gikan sa gapong sa usaka hari nga mulutos permit o daw siya pagaling ng mga ulipon. Namonta sila yung nagpalambo, nagpanindot sa Egypto ang Israel. Puro lang, munalan na mayo, di lang pakanoon, isunod nila mayo. So anyway, maulis lang mga klaseng katauhan. Dipili sila sa Ginoo. Sa mga ikaw, ako, dipili usab sa Ginoo nga mahimong iyang katauhan. Ang Israel na sila ilang Bible. Uy, kita sad na Christians, yung Christian, yung dili Christian, Christian, pati yung evangelical Christian, nasa tayo Bible. Amen? Ang ilang Biblia, yung ko ninyo, gisuwat ni Moses hangtod ni Malakay. So from Genesis to Malakay na sila, Zechariah. Kita, kumplito na ang gipadayag nga will, kabubuton sa Diyos, kabubuton niya sa matag tao, kabubuton niya sa simbahan, kabubuton niya sa mga katauhan niya ningon na siya ang iyang Diyos. Ipadayag sa Ginoo, bisan sa maabot na mga adlaw, bisan sa katapusang mga adlaw, na dinhi nakabasa na mo. Wa pa mong kabasa, basa palihog.
O kunta, di lang mo kutog manguros kung ginagin ka, Lord, namin namis ka po sa mga adlaw. Apil, di mo diyan na. Pero kailangan maglakaw ka sa pamangin sa Diyos. Dili sa tinahanon nga pamaagi. So na to ang mga apostoles. Kaya ang pundasyon sa simbahan, di pasikat man sa mga propeta o sa mga apostoles. Okay? Muna sila si Paul, si Peter, etc. So, kinsa man yung mga tawhanan, mo ni mga tawhanan gigamit sa Ginoo nga musulat sa saysay sa kalibutan o sa saysay sa kinabuhi sa iyong bugtong anak si Kristo Jesus. Sa iyang pagani aron paglukat sa itong mga sala o sa iyang pagani aron paghukom sa tanang mga katawhan. Now, ngayon ko ninyo ang mga pare nagbasa. Okay? Nagatuon. Mo sa punta kita nagbasa nagatuon. Pero wa sila ni ila ni Kristo Jesus. Mo sa atong panahon, daghan ani ingon born again sila. Apan wala sila ni ila ni Kristo Jesus nga maugayod siya ang bugtong makabayad sa sala sa tanang tao ni kalibutan. Nga, ngayon nung tatapos sa pagkikanta ganina nga Lord, we belong to you. Imo na mi. Nga gibuhat mi para nimo. Pero hindi na, gibuhat ka para sa Ginoo na ba? Ang bibigyan ng sulti ba nila gibuhat ka para sa imong bana? O sa imong asawa? Kaya likwayon yun ninyo sila. Isulti ba diha kang gibuhat ka sa Ginoo para sa imong mga anak o sa imong pamilya? Wala. Pero di ka mabuhi ang mga butangan. Kita ka na mabuhi. Taas dyan ang bana ka sa Ginoo ang Ginoo na rin. Taas yun akong asawa, ang Ginoo na nasa diri. Taas yun ang pinanggal yun akong anak, ang Ginoo na ko nagin. Ang inubutan ni kinsay naghatag niyo sa imong mga anak o sa imong bana, sa imong asawa. Kinsay naghatag niyo puso, kinsay naghatag sa tanan ninyo ng kinanglan ng kinabuhi. Di ba ang Ginoo nga nang sa ulit, nang sa pinakaubos, kung di man siya nasa itaas. Kung di man nato siya, hangpon siya gina atong tutukan sa tanan o hatagan sa tanan tungod kay wa gyud ka nakakita sa kadako sa iyang guma nga iya yung giangkon gimo iya o gihimo niya nga ikaw wala na kay sala, ako ang nakasala. Kung bayaran ako binagi sa pagpakamatay sa krus, limpyo na ka. Diba kung may suna namin, kita mga Pilipino ta mo ila o utang kabubot kung karon sa nakita sa nako daghan yung mga way buot pwede yung mutanaw utang kabubot mo. Pero so ko sa di kinaiyan na nato naguna kay magpakatabang nato para nato sa utang kabubot kung sa kausara dito nakatabang nga akong anak na disgrasya o nato sa ospital nga nihatag ko siya pila na ko kayang nahatag di man ang pila ka tausan yung bayaran mo sa ospital kaya tampo na siya naman, yung nakadakon, kaya utang bubutong. Mosa na siya. Itapong mo itong tanan sa dihang dalisod ko, di ba? Kung ka ng utang kabubutong, nga pulong, wag yun na, sa usa ka Kristuhan nun, sa dihang siya gilukat sa mga. Pipila lang sa mga Kristuhan nun ngayon, dako, pinakadako na kung utang kabubutong sa Ginoo, siya lang kung ang halarang tagaan sa tanan. Amen? Dapat imunan ka. So, may sunan, ilang sa nato nga ulipon ta sa sala o gibayran niya mismo ang atong pagka-ulipon sa sala. Kaya buto na naon sa atong sitwasyon karon mas grabe katis mga pare nga nipalit nila ang loyalty ni Judas o nibaligyan nila si Jesus Christ. Pero actually pwede na itong dili para na kung makibawal mas kay Jesus Christ ilang kontra. Nakibawal dito sila kung mamunti, maminaw na sa mga tao, pumiyos, mga tao, asa na siya mag-istambay, nato sa may ulibo. Ensure pa kung lugar ang daghan ka, ang daghan ka ng putasan, olive sa putasan mo na, ng bukid. Pwede ko sila masungad o ilan yung pa o patyon siya. Pero aron matuman ang kasulatan, kung makita ninyo ang tanan gisulat sa mga propeta, tinuod kayo. Manang tanan nga nalindi, tinuod kayo. Asa mo tinuod, diri. Asa mo bakak, sa kalimutan. O sa itong problema. Pero para dili ka mamakit sa itong problema, atong ipahaom ang pulong sa Diyos sa atong
Kasi, usbang ko, Lord, imong kulong mo'y magpuyo sa akong kinabuhi para dili ko sige uga sikit. So, worse ka than Judas, worse ka than the priest. Kaya nakakita ka sa mga gipangbuhat sa Ginoo, magpakabutag mo lang yun ka. Balik-balik yun ka sa kasalanan. So, ngayon kung magsuunan, kapilian. Balik ko, kapilian ang paglambo. Kapilian ang pagka-tinulo. Mupili ka matag-adlaw kung kinsa imong gigumaon. Ang Diyos ba, umubang kagulingon, uwang-kwarta ba? Ya ka na, wa na sila kumbara sa Ginoo kung kagulingon ang kwarta. Kung saan ang kwarta ba ka na kung umang kwarta? Ang kwarta mo, makaingon ako nga, oy, ipalitan ako akong luna sa langit ha. Kung pila ka milyon. Kasuod ko diya, bisan di ko motosin mo anak na si Jesus. Naaba, mahal ang kaluwasan sa tao. Di pwede mapalit. Mana nga, may umanat atong kabulingan ug ang kalibutan, asa tapadong? Asa tapadong? Asa tapadong? So yung gumang yung kabulingan ug ang kalibutan, dili ako gumawa na akong Diyos. Manang matag adlaw ni mga kapilian, himuang bisan sa gagmay o sa dagko nga mga desisyon, pangayong tabang sa Ginoo. Uy, kaning sa gagmay gud nga mga desisyon, gagmay na to nga di ta maguna-una, di na to isa ka tataas sa Ginoo, mudinso na tagpakabi sa kung baba, dinso na tagpanglihok, nagpakita na hawatan na kinahanglan Dios. Kaya mo man, nangidyo po ang sa Ginoo. Oh yes, kaya siya ka nakibaw sa tanan. Bisa ngayon sa party ni Lord, ako kibaw ka sa dunia ang pinapagkinanan. Pwede ka po yung pasunura sa kung lapitan naman doon yung pagkinanan. Manakag-SM, bisa ka na sa Robinson, door man yun na, nalikong dali, una kong dali, asa makagin yung pagkinanan. Kasi na mga ayaw sa Ginoo, tagaan ka, tagalan mo, tayo-tayo mo yun, luwas siya, pwede ka. Mga butang may suuna na parang mo walay bili nga akong panaghiran at susihon ka dito ang kabubuton sa Diyos. Ngayon dito, susiha ang kabubuton sa Diyos sa kanunay dagko o kanumay. Kasi diyan mo susi ka, sure ka. Pero ayaw susi, sige ka sa di ka kapalpak. So ang imong paghimo sa mga desisyon, makita kinsa importante mo. Kinsa importante mo. Imong kawalingon o ang Diyos. So, ang imo sa mga desisyon, makapadala mo, di-decide ko para sa Ginoo, para sa Ginoo, para sa Ginoo. So, every day, nasayod ka, nag-anang ka ka-sure, assured ka, at tuloy ko sa Ginoo, at tuloy ko sa iya, pinahalian ulit sa langit. Pero kanong adlaw, nangina ko sa Ginoo, nisunod ko sa Ginoo, sunod din sa kumusunod, di na sa kumusunod, niliko na sa ga, ipadong na sa kanganto, ito kanganto, iminin ka, kalisod sa kinabuhi, Lord! Wa man ka ng pundok, obedienso, man ka ng pundok, o pagsinig-subay sa kabubuton sa Diyos, kung nagpundok pa lang ka, karong mga tuiga, unta, ipanalangina na ka. Ngayon ko mo, kung magpundo dahil, kung sige kakagmusin mo, kuhan sa inyong alkansya, hindi mo siya dako kayo. Pag mo kayo kagaroon, igubo na dahil na. Nasa mo ka magkakuha sa panalangin na, di sa ganang dawat-dawat. Na yun ay certain time. Una pa ni mo makuha ang tanan nga imong gipundar nga hindi man dito mo pundar o kaayuhan nga ang gusto sa Dios kaayuhan naman sa atong kinabuhi. Nga hindi ba din nato siya i-appeal sa atong kinabuhi? Ano din ba dito mo susi siya kabubuton? Ano din ba dito mo ampo? Umubat siyang pulo. Kung may Lord, makalimutan niyo po, sulti ko ha. Kasi mga ganito ko, ipika ko mamaya. Magtuman niya ko, bitaya na lang ko. Ana ang tatak-real sa Ginoo. Magtuman niya ko, buti lang sa kalunay, yung balik ka niya ko, pabalik ka lang sa Ginoo. Kung Ginoo, kapila natin ka, bitawag, iwadyo ka maminaw, patay lang. Sige, tutok, di lang yun ang abli ang Ginoo. Ito naman sa utlanan, ang tanang pasensya, bisag asang pasensya ang Diyos. Hindi na siya tistihan. Mga nga, sigurado na to, peace, marisuna.
Kaya sige kung gasin ninyo, basa sa Biblia everyday. Kaya, kasi nagkaong ito ka na, mo yung usap niya, mo yung ko na, lumiyaw manang mag-meditate pa imong paminsar ang mga gipanungkis sa Ginoo. Kunya, di lang kay paminsar, butuon ka jud ka. Ano dito? Luto ko isulti makaginani doon. Asa mo uban ang Bible na? Sa may kaya ko na makakana ka po. Kaya mo ko study Bible. Muna kayo study Bible, pagpalit. Tanawan mo, kaya mo na explain sila sa mga text. Ano nanay man, mo o okay? Kunya, ito doon sa ubang hindi ba pwede sige kakao niya wala mo gamitan ang tanan nga imo na katunan. Okay? So kung imong intensyon sa imong personal business, personal spiritual discipline, PSD. Personal spiritual discipline sa imong kagalingon. Basa ko mo, ampo ko mo, meditate ko mo, study ko mo, tudlo ko sa pulong sa Ginoo. Disiplina na para ka mutubo diha sa Ginoo. Pero kung ato na gitwat, para lang pagpapikat, tao, sa mga ibang katauhan, mupakyas dito mga persona. Kaya nga naman, nagpakaroon inon man lang ta. Kaya wak man ta na usap. Kaya kung nasigi pa ta o paminaw gayo, kunya idawat gayo, o gipuy ang gayo, mausap ang mga mausap. Di ko matungan mo sa kaya ng pamahanan ng tulong sa Diyos. Mutigbas mo, mo divide soul and spirit. Mo abli, mo badayag sa atong mga sayop nga bakuna o sayop ng mga pagbati. Why mabutang ang matao diya sa pulong sa Diyos? So sa tanan, bisag usap ka na yung iba't, mekaniko ka man, panday ka man, basun ka man, tigra makabsag usap pa na dako, gamay nga gibuhaton. Sa dahil ihatag mo ang imong tanang nga gibuhat diya sa Ginoo. Namin ka nga, Lord, bisa sa akong pag-ayo ni ini, manumaya ka. Makitaan ka, Lord. Mausap juga. Kaya imo mang ipausap o ipabago yung pinabuhat every day. Muna ngayon, kung magsige kang paminaw, yun ka na usap, dako kang munal. Kaya dagahan kang nadawat, daghan sad ang di-expect, gilaom sa Ginoo, diha ka, nimo. Amen? So, much is given, much is required. Di na ito mabuang ang Ginoo, kaya kung sa itong buwangon ng Ginoo, buwangon na itong kagalingon, hindi na ito sa hell. So, manang kung ikaw nagbasa, nagtuon, nag-meditate, nagtudlo sa pulong sa Diyos, magpakatotoo ka. Tinudaan na lang, kaysa nagsigitan pretend na mura kag kahibaw, apan wa mo daytay kaalam. Kaysa imong pagsigig pretend, mahimo lang kagsama ni Judas. Makitaan na rin ang atong tinuray na kinaiyan. Ang mga reliyosong leaders na palit ni Jesus Christ, gaabot din silang Judas. I hope, di natas lahi mong idol. Ganahan ko na yung Judas. Ganahan ko mahimuan yung mga reliyosong mga leaders, mga maro. Kaya asa mo sila ron? Interview. Si Judas, nang ginusol ba siya? Murag nang ginusol. Laki-laki siya. Wala niya dawata, gilambay na ibalik niya. Ay, sabi po ako, nag-ibalik niya ako, Ginoo. Nakarealize ka na sa iyo, ano ang pagadas Ginoo? Kung ano problema sa mga tao makasala? Dili mo doon, sa tao dili nila nasalaan. Nagtuon ta siya, idool, nanghingi, unta siya maayo. Ginoo, patayo, at ko kayo, tibaw ko ang Ginoo pasayo sa ita sa isala. Nawasa man siya, ay, di na siya kumadawat sa Ginoo, di na siya kumadto. Mas Ginoo pa siya sa Ginoo, kaya ibawas sa tunong natin Ginoo. O bato niya, ngayon mo nga lang, bigti na lang siya, naghipog. Pagsunan, why sala nga din mo pasayo sa Ginoo? Ang sala nga din mo pasayo sa Ginoo, kung dili ka mo to, nga siya, Diyos nga kanunay mo pasayo sa Ginoo sala. Amen? So, by interest, ningon din isa na si Chris, din nga, I received from the Lord, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body which is for you, do this in remembrance of me." Mao na ibuhat sa mga kapariano.
Okay ang lawas ni Kristo. Amen. Pero sunan, mao kani ang dugo ni Kristo. Amen. Mao na gitawag transubstantiation. Doktrina na nga wa gitudlo na to nga matag buntag mga Katoliko. Kay nganong man ang pare nga tao lamang dunay gako nga iyang buhi o patyon si Kristo Jesus pinagi sa Eucharist. Tako ang sagpa sa Ginoo. Ang kaluwasan, kung magpabayad sa itong mga sala, gibuhat niya makausa para sa tanan. Makausa para sa tanan. Hindi mo pwede patyon buhiron si Kristo Jesus. Pinaagi ni poste o ngayon na bino. Kuya, gamay pa sa buhay mo siya. Everyday, expected mo limba. Everyday, may sa di ko mamakat. Nandilimba na po sa ko na siya. Di ba simba? Gusto makadaya sa ako, kasi no. Sabi ko lang, wow, dito ko simba sa Udintoris. Kaya ako iso ito mga. So may siya, ikan siya ganito sa Udintoris. Sabi ko, sige heart, hindi sa simba di ang mga papa. So, di mo nakita niya abot sa misa. Kuan mo ito. Naabot ka sa pag-ana sa kuan. Importante na. So, ako lang mo sa Ligasini. Kaya kung ako kamutan na, kailangan mo, balik ako sa laing ng misa. Kamutan ko rin ako, manang pa nagawas na ko. Di ba? Kaya mo may gitulong sa ako. Kaya mo may nagkakatunan sa kong giniganan. Mo ang pinakasagrado nga elemento sa isagrado mo ay pinakalapastangan, pinakangilad, pinakahugaw ang ibuhat sa kawan, diya mayamaan dyan niya. Mas grabe pa na nagya mayamaan ito laging simana ng patay-patay sila na kumura sa Kristo Jesus. Ano naman isunan, di reliyon ang palita sa Ginoo, pakigrelasyon diya kanina. Pakikiusa kaniya na atong gilang niyang pagbayad sa atong mga sala o nagpailawang kaniya o napahimutan iyang mga parang ako, di ko ngayon tawag lumayo ko nga, Dad, Pa, kung magkahilas dyan na to. Ngayon, di ko nga, ino kong ulipon, gamita ko sa kanang pamaangin ng mahimaya ka. Kaya parang ako ulipon, di ko ni mo ka, ikaw nagbayad sa tanan. Ikaw nagpakawaw, nagpakamatay para na ako. Yung kinsa kumingon ako rin, anak ko sa Ginoo. Kasi kung pakasala, patsya na lang mo. Mo din akong pinupad siya na lang, Lord, kay ikaw nakibaw sa unahan kung sala magani ko. Una kong mabot ang sala, pat siya na lang ko. Kaysa mauwawan ka. Mauna ang itong dapat mga Kristo na manangiino din kadihang si Kristo Jesus iyang ipikas ang pan. Niya siya, ako ni lawas. Representative lang, nirepresenta lang, maragahimo lang siya, illustrasyon. Illustrasyon, okay? Nga mo niya akong lawas. Iyang iklaro sa iyang mga tinunan na ang iyang lawas madugmok para sa sala sa tanang mga tao. Ugon sa tanang ilang mga sala, sila nga naguyog-uyog niya. Nga iyan yung buhaton, aron mapasaylo gayon ang tanan. Ang imong salahan ko sa katapusan, ibayra na. Mabitaw mo yung tanga, Lord, nakunap ako yung mga sala, ang buhaton sa mga botro ba? Ayaw sa tanang ako kayo, Lord, nagkumain na kayo ba ng mga pwede ba tayo na naon? Pairisa, laway. Amen? Kaya nga kayo sa hay ng braga, nakasulti, di mao, nakakuan kami. Ako ba itong gamis? Lord, Elisa, intaw siya muna-una, ayaw, intaw ito, mapapabilis siya muna-una, Lord. Kaya ko gano'n, muna-una siya, at itong klase nga, akong libuat. Ibig sabihin ka, nakasingka na kagadiyon. Diba? Yan, nakayong pwede ka, buang, napatsyon na yung kapsyon, Lord. Tala, umilit mo yung buang. Amen? Uy, Lord, di na po masulting, anay, tagtangan na, Lord. These are the things, may sundan mo na nga sa atong paglakaw sa Ginoo, pirmi ka nakigrisling sa pag-ampo. Ikaw ang pirmi na ngayo. Kita ang nagkinahanglan o tabang sa kanunay. So, strictly speaking, ang ibuhat ni Jesus Christ sa cross, please panginawa niya, epektibo lamang sa mga disipulo niya. Dili sa tanang tao sa kalibutan. No, at nga naman. Kaya nga naman, ang disipulo nito o ni Kristo Jesus. Na siya na dyan ang manluwas at siya ang Ginoo nga nahimong tao. Kung naman tayo ginubog o na
banhaw. Mo nang disipulo. Lakutob, dila kutob din naglakaw gid siya sa pamaagi ni Kristo Jesus, giluto si Jesus Christ. Dawat siya lutuson ka siya. Lutuson man ka kung maborn again ka. Ingon mo ka, nabuang ka, unang sana na, mo nga, grabe kay ka, kan fans kay ka, mo kulto mo. Nagkaan kayo sila isulti na din mo. Pero sa imong kinabuhi, mapuray ba manang sayop sila? Amen? So, giluto si Kristo Jesus, nagsakripisyo sa si Kristo Jesus para maluwas sa andam sa tamang sakripisyo, para maluwas ang mga katauhan. In short, kung andam ka magsakripisyo, dili magunay mong kaugalingon. Maguna ang Diyos, kung tungod ka na una ang Diyos, sakto imong pamaagi sa pakigrelasyon o pakibuyod o pakigdait sa mga katauhan, sultiman or buhat. So kung sige tagasipyat sa akong isulti, wala naglakaw ni Kristo Jesus. Kung sige tagasipyat sa akong gibuhat, wala naglakaw ni Kristo Jesus. Ito ura ka diri, apan wala diri. Mo na importante kasing-kasing. Bisa mag-usap pa na mga Pariseo, puno kayo sila sa doktrina ni Kristo Jesus, apan sa dihan na si Kristo Jesus, mo sa kailang Kristo Jesus. Mo sa daghang Christian, daghang kay bla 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 bla, may kayo sila, puno na kayo sa doktrina, labi na kayo daghang kayo mga klase-klase sa living word. Kadang-kadang na-apply guide, nanguan mo sa IBI, sa buwing pulo, kadang-kadang ang mga sunod tayo, magnagalas ang mga badlong sa living word. Puwira buyag, wala pa ng puwira buyag. Mas daghan yun mo na mga sunay. Kung nag-believe kasi ng kaugalingon, daghan kayo kung ang doktrina na wala na kausap sa ilang kinabuhi kay wa sila'y pagtuo ni Kristo Jesus. Manang kalibutan karon, yes, napagmatay si Jesus Christ sa ibang kalibutan, pero pila rin maluwas, kay pila naman ang ni tuo. Ipila. So, ipakita ang imong pagtuo ni Santiago, pinagi sa imong maayong buhat. Kaya kung di makita sa imong maayong buhat, o pa kay Kristo, kandidato pa ka sa impyerno. Di ka kandidato sa langit. Kung ato may buhat, di ka makita. So, mo niya mga butang kalibog ang makita na ko, ang saka disipulo. Ang saka disipulo nakasabot, he understands, sa bilid sa pagkadisipulo. Kaya isulti din na, si Kristo Jesus niya isulti, if anyone comes to me and does not hate his father and mother, his wife and children, his brothers and sisters, yes, even his own life, he cannot be my disciple. And if anyone who does not carry his cross and follow me cannot be my disciple. Yung si Kristo Jesus, in short, tanang relasyon ni mo ni kalibutan na layo kayo na, napodori, nasa dito. Inanak ka layo. Kung andang ka mo nga, magpasan yung gagos, magkalanan kayo mga pag-antos. Ang pag-antos na antoson sa pagkristohanon, nag-antos ka kay Diyos nun ka. Kaya kung Diyos nun ka, anas ka, mubaros ka sa katarong, musulti ka sa tinuod, mo na yung cross, nga naman, daghan ang magiganahin mo. Kung tinuod yung praktisan, ang tinuod na bumagikan sa Diyos na sa isip ka, tawag musulti, madyo ka sa ilang sayop. Mubadlong, madyo ka sa ilang sayop. Mo disiplina, madyo ka sa ilang sayop. Mauna ang tinuod na pag-igugma. Kung di ka mabuhat niya na, wakay kumula. Friends man yung tanan. Kung sabihan mo barog ka, bisan pag ang imong punuhan kauban na nagkuyog-kuyog na ningon siya, Christian siya, apa nakita mo, sige ka mo at mo, sige mo badlongon, kadugay maglakot man ang sige o badlongon. Kaya sa ganang mabadlong, bakid. So, pili ka, pilang sinusuti para rin mapag-id. Then, imong di tabunan ang klase sa buma sa Diyos sa mataw sa. Wa ni mo i-practice ang kinibukan ng buma dihat sa Diyos. Sa patamisunan, kay kadaghanan nakita dyan na kung kapila na di mo nagwalian, di kita mo practice sa lisod na klaseng
practice sa paghigugma, ang pagsulti sa tinuod, ang pagbadlong o ang pagdisiplina. I-practice ba na niyo sa inyo? I-practice mo sa inyong anak, sa inyong mga karelasyon na pamilya. Kuha niyong practice sa medsunan. Then mas gigugma mo ang tao sa Diyos. Ano ba sa kanang ako? Ang imong paghigugma niya ng tawhana, kaya di ka masulti sa tinod, di ka mo disiplina, di ka mo badlong, imo siyang itukmod sa impyerno. Kung sa imong pagtukmo sa impyerno kay hugot man kanyang relasyon, di ba ka kung kami hugot kayo mong relasyon, grabe kayo mong pagtanay, di ba kung, nalibod, nagigyan ba? Yung tao ni siya nga, ganahan siya maglakaw sa init. Nagigyan kung magbong si Wilmag, asa may padong, asa mo ko padong? Asa ko lang. Hagtong sa, hagtong siya sa impyerno. Bigla, bahala ni Bert. Bahala na si Wilmag, basta, kuhi ka na tabala ng impyerno. Pagkadak kong binuang imo dyan ibaligya ang imong kalag so sa trabaho. Nga doon na naman nagpakamatay para sa imong kalag kung tama ito sa langit. Di magutaganahan nga mawagtangan ta pamilya, friends, o uban pa. Di magutak kung tinto ni Jesus Christ. Di magutak kung tinto nga siya lang atong friend. O friend yun na kanunayo, di yun mangaway, di mangila, di mo sa pusab. Di ta kung tinto. Mangita di tao nga ipulis sa Diyos. Kinsa man ang tao kung para sa Diyos. Mauta na yung pagaling mo. Siya ba nang buhatin mo? Siya nga kami mo hangin? Siya nga kami mo kung dito ka, kita sa usa diin? Siya makapabuhin mo kung mamatay na? Siya makayon mo masakit ka? Siya ba? After what do you mean? Tutuga sa pagtanaw niyo. Ang imo na yun ako, feelings. Feelings, oh, feelings. Maulag yun. Kana mga feelings, ipahatag sa Ginoo para imo ma-feel kayo ni ang Ginoo. Ug ang iyang mga walay paglupad. Nagsuunan kung magtinuray naman ganita, ito dugigay sa nagpakamatay na nimo. Kaya iyan ang gidemonstrate, inang gumanga na ko kaayo. Ang tao, alam, sige, tusok ni mo, oy. So, sa panakalabo mo, tusokon gyapon ka. Maana kayo kung, ay, love ka kanina ko, anong buhat, pag ginani, oy, namalabiyapon ka, yung ganan ka na ko ang sungay. Kay giwa, imbis disiplinahon, imbis utiyan sa tinuod, imbis bingon ka, nagsika ginani, ani na may kabuha, nag-imo ipasungay, umayo, nasigihan ka, o, dumbol. Una pagkamamatay ka itong impirno kay niya. Mga tinuray. Sayog na klaseng pagigugma. Praktisa na ito ang the other side of love. Sige naman ang trabahin po mo kani. Diba? Saan ni? Kung nanawan mo sa tao, sa pawal mo kay sakit. O sa pa, sa bakhan. Sakit ka naman. Bukubun man. Okay? Kuskusog man eh. Bam! Kusog lagi. Huwag kayo sakit. Huwag bakhan. Mawinig na. Sakit na. Diba ako, ano man? Tinugay mo papa na. Papa na gusto, bam! Bam! No, di ka magbandan naman sa kitang. Sakit siya. Gawas nini, ako sa kadisikulo, di lang nakibaw siya unsa ang pagkadisikulo na kinanandang siya mo carry sa kawawan sa krus. Para siya mahimong disikulo, kung iyang ibutang sa layo ang iyang tanang mga hiniguma sa kinabuhi. Nakibawa sa Diyan unsa ning pagsunod ni Kristo Jesus. Okay, unsa man ni Luke 9:57. Sa dihang naglakaw sila sa Dan. Ako sa katawan ningon ni Kristo Jesus. Musunod ko nimo sa asa ka padong ningon sa Kristo Jesus. Ay ang lobo dunay lungag. Ang kalubloban sa o ang lang dunay salag. Pero ang anak sa Dios why do you katungtungan sa iyong own? In short, si Kristo Jesus biyaway balay. Nothing. Wa siya yuta, wa siya balay, wa siya kabutangan. Nagsigira siya gatulakaw sa dang hiya siya sa ilaha. Aron iya ng himuon ang katumanan
sa misyon nga gihatag sa iyang amahan kay humanaman siya nga giadapt siya isip tao ni Maria ug ni Jose nga bisan sa iyang pagkamaguwang siya unta mo puli isip kaamahan kay namatay magsayos Jose para iya padako niyang mga manghod para pa eskwelaho niyang mga manghod para katong kolehiyo yung mga manghod unya ni kahuman sa mga manghod trabaho pa din nila mga manghod ya unya para gid siya musong sa Ginoo ina na bigadalan ng Christian. Nahigot sa pamilya. Dili kayo dun sa pamilya. You are an individual. Usa ka katawo nga di pa kamatyan ni Kristo Jesus. Why nakatagiyan nimo? Dili pamilya, dili mong ginikanan si Kristo Jesus sila. So muna yung si Kristo Jesus. Ganaan di ka masunod? Ginali mong kinabuhi akong lifestyle. Okay ra ka? Kuhaan ka sanan? Muna kadaghanan sa Christian. Labi na ito na yung kwarta. Matalag. Kasi diyan kuhaan ka sa Ginoo pa. Wana. Ana-ana sila, upayo sila sa kalibutan. Kaya nilang kilusad at kalimutan. Kaya magkalakotay ko ginamit dapita. Naniubra ka rin kami. Yan na ka, pupili, bigla sa mga kakikapoy na. Kaya kung naglingkod ka, katunga sa imong lubot. Umawari si Kristo. Hindi kayo kumulingkod eh. Napamupupila yung atiman eh. Wala ni Kristo Jesus, bahala ng pobre ko, bahala ko ako tanan, pero isang medyo, relax ko ka mo, relax mo sa inyo, na. Kaya kumingon ko niyo, ang mulingkod o tibuok mo, bayit ang 100 for sure, nag-anang mulingkod ka naman. O kaya na lang yung mulingkod, barong lang kayo, okay, hatag mo na lang, bisan, yun na, ang gamay lang ang posisyon na ni, si Jesus, tibok sermon. Hindi mo mulingkod, na pinag-record ako rin, barong na lang ka, di ba? Barong lang ka, mulingkod eh. Kaya Kristo Jesus na nga siya, rested ka, relax ka. Pero ako iso-iso lang itong kinabuhi. Wala na yung si Kristo Jesus. Yan na siya sa ikaw. Ikaw, sunod na ako. Rason din. Wala akong sunod din, Lord. Pero parang, ako bang mga ginikanan ba, mga buwang na biyan mo? Nagkaya ay makatiman, mauna. Si Kuan ako si Lulo, si Lula, si Inday Bia, akong Kuan, akong Mangkod Bia, nabiyagay bala, yung mga anak, kalawin, ikaw gihapon ang maghimong Savior. Inali kami mo ng Savior, in the first place, wata nagpa-save ni Jesus Christ. Undan kas mga Savior. Kinala makakita sila nga, una sa tanan, dili ikaw ang makaluwas nila. Please. Isa ka mong maginikanan, dili mo makaluwas sa inyong mga anak. Usay makalimot ang maginikanan, todo mo ay pagtrabaho, wata, wala si Kristo. Dinagat ko ang mga bata, wata ni, de, ma, pe, wala, siguro ka taga-kwarta, loloda yun, sibat-sibat na yun, so kung ba na yung kasing-kasing, tinituluan mo sila, musalig sa kwarta, din musalig ng Kristo. Correct? Okay, so, yun siya na, hindi ko lang Ginoo, ang mga patay, palunga silang mga patay. In short, ang mga tao nga wapay Kristo, sila na patimanan na ikaw, born again naman ka, na ikaw. Amen? O itukrama ang ginarian sa Diyos. Kung saan, yun na, Lord, mukha sa ikunin mo, pero goodbye lang po. Kadiyot ka man ni Lord, goodbye ako sa akong pamilya. Ngayon ako na, pamilya, kaya gikuman ako sa Kristo Jesus. Kita kita magkita, magnakaw na jutuban ko niyo. Nihilap ang banan, nihilap ang asawa, nihilap ang mga anak. Naman yung nga, Lord, niya na lang. Kristo man. Mati na katagawanan. Kristo man. Kung dumis na si Pedro, bigyan lang ka lang. Yan, namatay ng mga anak. Kita ka ang asawa ni Pedro. Mapay-pirmi magdawat nila. As Pedro ko din ilang nagkuhan, magdawat nila, tanan mapalakinanda ni Kristo Jesus para mangaw sa ilan, mga tog sa ilahan. Kumambot sila ng makita sa ilan ni Pedro. So, bigot man sila. Giprovidean sila sa Diyos in a miraculous way. Manang di na ito makita si Kristo Jesus kung ang iyang kadaklo, hindi man tamubuhay sa kalibutan. Di ta kapitan milagro kung di ka mutuod. Problema ko sa tao na kita bilang gusto ako kanito. Yung Ginoo then makakita ka. Ang ano is to see is to believe. Kakita ko to, kung di na din ang pwede. Tusa, then
kita ka. Then, ako sa said na, ningon si Kristo Jesus na, white tao nga butang sa kanang law, daro ka? Gantangan. Dili, daro ka? Daro ka, nabay nagdaro na si Bili. Dili, nagdaro ka na nagtanaw ka, di ba? Kaya doon ang pinasay mga bastunin na po kayo, di ba? Siya yung tipili nga, nagdaro na ka, sunana ka na sa mga kamot, and dito na ka mudaro ka, di ba ka mudaro ka para mamunga ka? Mag-iingi ka. In short, dapat di ka double-minded. Na, huwag ka ron, bilisan. Buto ka ron. Musayo na na, huwag ka ron, di ka ron. Nagkakabuhay ka na na siya. Ya, talagang sayo ka ginaturo. Huwag makainaptan mo. Ito ko. Ito ko na kainaptan. Kasi mong kinabuhi. Pero galingin mo, wala, dito ko, gabiho, kung po sa Ginoo. Yung mo kayo gibuhat, nilakaw na ka sa pagto. Nakakita ka sa mga bunga sa panalangin na gikan sa Diyos. Kaysa magsikag, di. Why? Padulungan. Gawas niya na niyo si Kristo Jesus. Sabi na niyo ko magdaw kanina? Sa kalibutan? Di yun. Division. Klaro kayo na magsunan. Kung ilakan ni Kristo Jesus, boom ka ng pamilya. Ha! Isa kayo ganahan mo ko ni Kristo Jesus ka. Kung naging po sa mo, ikukunin, wala ang buwag ng pamilya. Mabuwag-buwag ng pamilya. Pero ngayon, dugo, doon ay temporary, doon ay sa ibang permanent. Depende na sa imong lakaw kung sa ilang pag-respond sa ilang nakita sa imong lakaw. Sumunod na ko para na ko ano yung iso natin. Ako yung gusto kami ng pamilya rin. Yung kay ko, kaya kung parang tinis ko ng ko, parang di ko parang ganin, parang lahat na dyan ka lang din. At ko ito sa kong papa, sa kong mama, kaya sa dyan kayo din. Diya, mahal ka kong ikuyawan. Di ako konsulti sa kong papa, sa kong mama. So, sugot ko sa di, mabot yung panahon nila ng konsulti nila. Kung mama hysterical, akong papa akong nag-awag sa nila. Born again sila, in short. Lisod kayo sa inyong magisuron. Kaya, ginagtag doon. Nilabi na ito ang naanagay ka ng center of attraction kaya si Chuchi Maranga. Hindi na player. Chuchi Maranga, takbot sa kaasa niya, takamahak ba, takagdana ko. Ambot ako gikan sa dua-dua. Every year, din na magdua-dua. Ambot ako, dahil po kayo mga bagay, malitag yun ang murapando. Dahil po kayo baga kayo na. Kaya kayo sud, mulahan na kayo sila. Teka, korpas Chuchi, so, mulahan na kayo sila. Napurdoy man, Chuchi, kayo po na yan. Hindi na gusto mamana, bulan kayo, napurdoy na ka na. Katanawan na, yung sinay, ako sininaan sa dulo, sige pa kayo lang. Isod kayo kayo sa nilin, ikaw masikat kayo, ikaw marag ka na, importante ka sa takot, mataparti-parti, uban ka na. Wala di manawo. Wala di makanilulong. Sakit kayo, di ka-appeal sa inyong pamilya. Hindi mo ni Jesus. Ma-divide, pero kaya determinado ko nga mulakaw ko para sa Ginoo. Para di ko manubag sila mga kalag. Nga ako, Lord, kung makakita sa akong kinabuhi, di usab di ko ngayon mo, matag-usab ta nila, Lord, musunod, o makakita sila, usab mo siya. Kung salamat ko sa Ginoo, kasabihin dito, akong naibig ko mula sa mga papa, duha na lang sa akong magsuon, ang wala kami ko sa inyo. Ako mga papa, o upat ka, upat ka magsuon, limang ko, yan sa Ginoo. So, may suunan, kung kailas lang din sa Ginoo, ilan na. Pero sige kung pray, Lord, pray ko na ito, kasi bitcoin ang kapapay na kanamuwang eh. So, mga suunan, these are the challenges. Wala ka o baka. Yes, ma-divided mo for a while, pero nakaiusara sa me. Okay? Except aning duha pa. So, ang ato anang hindi ka malubag sa ilang mga kalagkay ninyo ng Ginoo, ma-divided ang family against each other. Kung 5 na kabuok, 3 against 2. 2 against 3. Ang amahan against yung anak, ang anak against yung amahan, ang inahan against yung anak ng babae, ang babae against yung inahan ng babae, ang iyang in-law, saan naman yung in-law? Tugangan, bato sa iyang bayaw. O magad. Okay? So, ano?
Masabot ka dili. So, embrace na kay part na package na sa imong pagkakristuhanon. Amen? Amen. So, muna ko yung nga, gadaghanan di Diyos lang mutuo ni Jesus Christ. Manana, giri-in act sa pag-igna si Jesus Christ na inyo ni buhaton, hinduman ninyo pirmi ang akong lawas na murag sama sa pan na pagpikas ba, gulumok sama sa aning grapes na gidumok sa siya mayo pula ang iya juice mo sa si Kristo dipuga iyang lawas, iawas sa iyang dugo para maway mo bayad sa mga sala. Now, anong ingon man si Kristo Jesus inyo ni hinduman? Maura ni ang usaka ordinansya, balaod nga gipatuman sa Ginoo ubang mga balaod wa ni Ginoo. Kung usa ka balaod nga kinabuhaton nato ang bautismo. Paghimo sa panihapon kung ang bautismo. Manang uban ang mga balaod nga itong ibawan sa una natong pagtuo, ala proper ang mga sila. Yan hindi din, may data nga. Sige, magkuha mo sa kaning kuhan, kaning sanay, dinansar niya sa Ginoo niya, kinahanglan ibutan na rin niya ang kanang kuhan ng offering box para kinahanglan din mong talinting yun na din ako namin mo. Na ba daw? Kuha na ninyo. Na ninyo, ihatag ba ninyo ang angay ko sa Ginoo, di. Mutabang mo mas limbat sa simali, inyo na. Pero ang Ginoo is nagdumi ko. So kung may nungdum na sa tanan, nakaayo sa Diyos, kunang tanan, mahimo na itong kaayuan ato sa ibalik sa Ginoo. Last name din is Jesus Christ. And the same way, verse 25. After supper, kung ano na ni hapon, yan ko ang kupa, o ingon siya na, mao ni ang kupa sa bakong kasambutan, diha sa akong dugo. Sa matag inom ninyo, nagdumi ko. So, ginagami sa ilang kultura, ako yung last week, human dinner, lagi na sila yung isa ato, di ka pwede ana, init kay ka, yung init ito kasi mong lawas, mura na yun yung isubol sa birno ang lawas sa tao, ang sige inom. Amen? Tapos hindi paluto pag tinae, kay way mga kaong naglaro, niya sige inom. So nga ang buot kasabot ni si Jesus Christ na kaning bagpong kasabutan tungod kay ang unang sabot niya, hindumi iyang isabot tali sa mga Israelita. Din ang Israelita, una siya mo panalangin, musunod sa tanan niyang balaod. Matag sipyat, sa usa lang ka balaod, sipyat, patay. Kita, nanata sa bagong kasabutan, din si Kristo Jesus nag-ingon, ang tanan dinhi nga ako ba usabot, pinagi na sa akong dugo. Diin, kung mutuong mo ka na, kung ako naghugas sa inyong mga sala, ang akong grasya man yung pagdawat sa kaluwasan. Yung ako tagibuhat, para ta ang ayan ng budawat sa kaluwasan. Amen? So, grasya ang tanan. So, kung grasya ang nag-operate sa atong kaluwasan, o sa atong kabaguan, o pinasigad sa gahong sa Espiritu Santo, then ang pagtuo, ang pagtuo o ang Espiritu Santo mo na yung muliw umaayo sa imong kinabuhi. Umangin ka, grasya raman yung sa ako. Grasya raman yung nanay ako. Grasya mo kayo, grasya naman kayo kasabot kawa ka ni Hago. Ang ni Hago, si Kristo Jesus, ang Banal Espiritu. Ang Diyos mismo ni Hago sa imong kausaban. Munang dili, barbara ko is, kung wa ka na usab, kung kinipakyas sa pagsalig sa Diyos. Kung wa sa na tumuhata, ang iya ipabuhat dili sa mga kinabuhi ng mga usab ka. Kaya kung wala kong kinabuhi sa kalaglagan, hindi mo din ayaw din na ka. Amen? Hindi ka mula ka aning pamagya sa Ginoo, mula ka gyud ko sa itong pamagi, pakyas jud ka. Again, pakyas jud ka. Pero every time mo na Ginoo, ngariha, kaniya, remind ko niyo, yes Lord, hindi po, pakyas ka. Yes Lord, tabangi ko Lord. Ganahan ko Lord, di ko kahibaw. Kung sumpa ka ni ko Lord, buluta jud ko Ginoo. Tabangi jud ko Lord. Kung na yung mga klaseng pagkampungan ng pinanglan, nakibaw ng tangan na Diyos ay pinisimo sumpa. Mung yun lang, yes, no, din. Amen? So ka, yes, Lord, I want to be like you. Wala pretending.
Hindi na ako magpretend okay ko. Kundi, hindi na lang magtabang. Hindi na magtabang. Hindi ko na lang magtabang. So, kung kami na nagtabang, punta na ko yun. So, kalugay ang tabang in your lifetime? Kung mabuntog yun sa daling panahon, Ginoo. Kaya Ginoo ba makabuntog sa inyong sila? Inanisan? Pwede, hindi? Pwede. Kung ano mga pamilya lang sila. Diba na ito? Buwan na ito, di totally surrender ang kanan. There's nothing impossible with God. Kita ang naghimo sa atong kagalingon na imposible ang kausaban. So nga, ang grasya ni Abang na nato daghan kayong grasya sa Ginoo. Ang question na surrender ba ka? Totally, fully. Ilud anay mo ba yung surrender ang imong pinubuhi? Di na kausa. Every day kung kinumdum ka Lord, pasiguro ako surrender. Basta pag natin ko yung mga ganahang mga butang, buhaton, ng mga bati, mga sala, mawa ka na kong surrender mo. Lord, doon na kayo masuntok kung una nga, dili maunya, wala ko mabantay. Please Lord, paglitan ka ako. Pumungit ako, oy, nasa pagkaan na. Asa Lord? Asa Lord? Mabangwaw kita asa Lord? Kung dali. Asa Lord? Kana? Masamang ka na Lord? Buwang na to. Uy, dito babangbuwang eh. Ako kami Lord. Dito Lord, dalas ko Lord. Hani po, anas ko Lord. Sumahindig ako. Before ko mabuhat, ani, remind me. Mabitaw na ako makabutan ng isunan na. Ngayon dito nga. Ang Ginoo, may mga musukod yun na to. Nalagay siya isubo, yung makalimutan mo remind. Hindi ka ito pagkamoy basement, umuk tawang, banay yung batilis, banay yung natin, umuk banay, wala ko limba. Iba din ko sa yung anak, si Johnny, kaya before pa sa Holy Week, sige ba't balik si Panginoon, Johnny o si Simon, paadugit, wala mo dyan kung sita ng yung bata. Kasi yun, sige natin ako, Lord, masakit mang mo, kahit masakit pa ito, no, tulis sa go, wala suicide. Tingong. Grabe po. May katong. Tuluyan yung kayo. Pagka rin ako pagkahibis, kung payo sa tanan ni Al, kuha na ako. Nagdaro na iskina. Sa naman ako na, left turn na siya. May ganyan ito sa isay. Sila, kaya naman, ang Ginoo na pinundol na ko. At tuwa sila sa sinyo. Tuto. Limot ko sa'yo. At ito kada yung kumpuan. Yan tunay niya. So na ba ito? Bakit ang mga ito? Nakuha na sila. Sige. Hindi ako. Sino? Ginoo niya. Ang taong kitano ka. So, Ginoo, paano man eh? Nagsilipaghan ng mga Ginoo niya. Di pa matouch siya na. Ang Ginoo nagsubo. Yang ganun, ito pinakagising na tao, di subo. Ganyan, tabi ako ng panahon nga naman, pinalugo man ang Ginoo. Kaya kung oras di man ako sa Ginoo man, ako panahon iya. Simula ako sa mga butang, kayo mo lang yung Ginoo, tayo gawin hagsa. Kasi pagdasig na lang, ay, imagine mo, ako ang dyan mo, mararatin ito, nanay sa agin, ang drive, makukuha, dahil sa eskina. Tutulan ang balay sa Diyos, panilit kang kasay, makatulpo, kung ano kasing mo ang lahat. So, yan po lang ang pamilya. Ipagawin po sa inyong pamilya. Diba bang may sunan ng pagtuong magpinaka sa gamit, sa tanan? Ako sa kasundalo nga rumanhon, na siya ikaw, na siya best, para magpakana rin na, lakos man nila yun, o siya kasagaw niya, dito rin ni Budat siya o kanang pika sa iyang lawas. Okay, yan. Nara siya din hiyan, sa sandalias, bakos, para kanukat na nilang nadari, para di siya maipasa na nilang tiil. Pero wag ka ni may pinakauna. Okay? Kung nanay mo, ana, di na sa mga, o ganaw kay tao, nabata kay best, di man, ana sila sa shield of faith. O, di ba mo kung sa para pagsagang mo, nagbuba mo kaya faith kung sa isagang? Kulong sa Diyos. Kung galing kulong sa Diyos, pagsagang upang upinsa sa defense and offense. So, ang kulong sa Diyos, kung ang pagtuong, kaya kung di ka magtuong sa kulong sa Diyos, hindi mo kayo magtuong.
Pwede ka na kay pagtuo. Apan di nimo isulo ang murada dinha di mo lawas kasing-kasing ang pulong sa Dios, tinasa mo sa imo i-practice din na o depensa. Wala. Sumano nga isunan, importante nga mga kasi kung may ginunod, una akong pagtuo. Liguna ang akong pagpamisa o pagpambasa o makahinumdum pulod sa inyong mga pulong. Kasi gihado na yung mga circumstansya na nga tentasyon, ako na yung mag-practice. Ang mga kanan nini, asa man inyong kalu, asa man inyong pagtuo. Dito ba dyan ka ni Cristo Jesus sa inyong kaluwasan? Karon? Sa inyong kaluwasan karon? Kung sa mga ng adlaw? Kaya isa may maluwas mo sa matag-adlaw, bato sa kaaway, bato sa kalibutan, bato sa imong mga pagkinahanglan mo, isa may maluwas naman na.